Bunga na, uy. Ay, bunga. Bunga na ba? Ay, teka, wala na ba si Boss Pong sila? Huwag na, trabaho pa to. Bakit akong burak? Patay sa kasako ron. Nanginay lang ba? Nanginay lang, G. Mamatay ka, kawatan na to. Bunga ba? Wala ba? Bantay, bantay niya. Ako bantay din. Bantay din niya. Bantay din niya. Bantay, tidak ganti boy. Tabi. Itaw. Wala na. Baka kawat lang ta. Namo, ang sunis. Patay. Ako ni ilarom. Idugay na kong gidumot ang sunis sa di ko kaon. Ilarom ako sila nga akong tagiya. Saan itong papadulong ko? Mga ba yun? Mga papadulong. Uy, ninig padulong ba? Ninig padulong. Itong amigo ni Boss Pong si Pating Tikboy. Ito. Wala ka na ba? Hindi ko taro. Ang tago ko mga magatong sunis ka. So, ka. Mga sunas-sunis sa. Ay, sorry kay Pating Tikboy kay wala mo gud may nga kaon manggod nya. Kita na mo nga daghang kay bunga. O ba? Wa man yung garbage. Oo mo nangid ako. Aw, wala mo bagad diri. Wala man nangid ni. Mapud lagi. Hatag bigay mo gutom naman ko. Dugay na mo ko kaon na sunis sa gud. Napakadet pre. Wa pa ka? Oh. Dali pud ra ko lang oh. Unsa pud nga? Wala mo gamay pa mo kuha ko kay bag-o pa mi nagkuha nya. Sakpan ni minimo. Oh sige. Ug dali kuha dira kay. Saan ang sakay? Ako tamo dito ko ay ako nagsunit. Dami na ikaw nang nasunit sa buha po kaon na ni. May kaon na una na mo kaon. Tuloy di Petri. Kahit patay na dyan gutom ah. Gutom gay ko. Kaya ko dari patay. Si Boss Pong man. Oh, may tagiya tingin dito ani. Bro, din soong tingin niya, din akong pakinig kay pungkol ang pudi. Ay, dagan ko, inahan ako nila. Pre, mga pre. Ah? Oh, sige. Oy! Pre, ano naman eh, pre? Pre? Patay, sakpan. Ano? Mga dining ako ang sunis dahil dire pre nga. Nagamay ng bunga ni di ay. Gibutangan pa kayo na ako ng mga kagingking. Oh, pero... kuhaan ra gapon. Pantog na tingala ko ni kada subay na ako na sa... Oh! Alanganin pa ni hinugo. Karong kita kapit, pagbuta. Ay, pre! Uy! Kamu na tingkuha na aning... Ako na sunis eh, ha? Ngayon ram ko na pre. Ikaw? Ngayon ram ko na pre. Kasi... ipatawag na mo pa. Ano ako ang nasunis na mo sige panguhan eh? Ha? Bro... Mati! Teka na! Ano sa kasakap ka na? Naog! Naog ya! Naog! Ha? Basta ka ko ron. Hindi, naog lagi, naog. Kaya ko lang sunis dire, bantok rin. Sige nid ka kuha na no, hurot na nang nasa ubos oh. Nagabilin na nandiyan sa tumoy.
Oh, karon. Sa man ni ron na imo ning gisaka ko na sinis. Time sa kula. Ani mo guna kontak ko sa ko. Ana. Ay dali ko. Ay lagi ko. Ko ni mala. Ko ni mala. Ikaw patawag ka pa. Ikaw. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo